ron siya niya, no? Magkung sa di ka diya? Magkuha ako itong mga gamit akong gipangatag sa iya ba. Happy kay siya, no? Pati niya gamit-gamit ato niya, kuha ba ito? Anya, mo na lang sa ko. Ay, yun sa una kay, dali raman ko diha, magkuha ako sa mga gamit, dali rin O sige, sige, dali dito, kidri akong Sige, gugulat. wata lang dyan ko diri ha. sige. Unya na lang po ng pamasahinig, sige. makuha lang ko to. O sige, dali. Sige, salamat. Sige. Basta pong inihitay, palandong sa kubi, dali ko magulat. Ayo! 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 Mahal na ba ang gilos ko plus ron? Kabayad na ko sa pilagi ito akong bayro nun ka Grace. 12,000 ba to? 12,000. Uy! Asa naman ito yung bayran ko nimo? Maningil na dyan ko karon. Nagulat ba? Kay nagkupras pagani Hulat-hulat, ko. dugay na makasiing ko ng hulat-hulat. Nagkupras pagani ko no, pagulat no? Bayray na to, pagdali. Nagsadsaad ba ya ka ba ya? Dugay ron tanan na human og dili sige kulan. Wala ka ko, bahala ka diya, kuhaon ko to. Kaning relo nimong basig nagtuo kag kuan oh. Pagulat anang Bitaw, pero ang kwarta ang giwain ako sa reader, 12,000 to. Nagkupras pagani ko no. So, anig, no, dugay makay ka nga nagmusad-saad kay ka, bayray nitso. Ikaw sa akin anang kupras. Okay. Nya nga nagsad-saad magkang bayran nimo dayon. Nangupras pa man day ka. Ibaligya nang kupras og hilaw ug mahalin na des Huwag motor niya, way kabayad. Ambog-ambog ang reader niya nga. Wa baya ko nang kuan mo sa na ikaw ra gyud niingon nga gamita sa niya akong kwarta ibayad ang motor para di na member ko makalaag ta. Nya karon, Tuon jud ko to yay kay kasi kagamit-gamit anay. nagulat gani kay nagkupras pa ko. Sus. Ulat. Ubayad ra gyud Ya ko pero bayad. tulatong ko na ng pila ka bulan. Ay Agbulat tama ba? di ay. Kuhaon ako to kung mga gamit ring ipanghatan ko sa imo tong gikan sa sanina, pantalon, mga brief nimo, mga kwintas na patoy mga kanang ribbon sa to. Sa daghan kitong gamit ako diri panghaon ko na. Tong karahay o kaldero. Kwa na pato diha kay kuhaon po ko to kapil, tong mga plato, kutsara. Sin gipanghatag na to nimo sa imong mga silingan diha, sa mga parente. Kaya ginuton ko na, kuhaon ko na, amin na be. Amin na yun. Kung di nimo nayatag sa ko, sudlon ko na sa inyong balay. Antay na kayatag na be. Yawa nimo no? Mura man kag Ano nagtuo kag mali? imuha ra to tanan, ha? Oy nagbakas ta ato, chip in ta ato, Pero mga ako mas dako gasto ato. ako gasto. Sus. Kung gusto ka, kuha na sa sulod. Kuhaon man jud ako. Wah, sige mo pa lang nang ipanghatag-hatag niya. Ako'y nagbayad, apiha ko nimo. Kanang mga karahay, kaldirong itom na kayo, kuha niya. Nanaway nakakaroon kay parte nimong gamit ana. Isa may nagamit na bago rin. Ikaw man akong gitagan, ikaw ginagamit ana. Hindi be, kuhaon na ako. Kuhaon ako. Hoy, sige, apila lang ako niya ha. Oh, dara, oh, karahay, kaldero. Oh, na naman din hindi oh. Oh, parte nang laguma lagi. O, dala! Dala! Ano jud kami jud? Dala na! Mga plato diri oh. Mga plato ginahanatak sa imo mga. Oh, ay sabi. Sama. Dili ni mao nga plato ni. Unsa di mo? Anong kanimang bildo imong dalon nga plastic Bidyo man man to? to pangatag sa imo ah. Plastic to. Plastic lang yapon. Nganong kanimang bil Kuan kuan mo Bidyo man to kung yatag sa imo, di ba to plastic? Kanang plastic wa diha o dili to Biya bildo. mo. Bildo akong gipalit plastic ang ihatag mi na be. Ayaw ning bildo jud. Mga Ayaw baso jud. diri. Ayaw jud ning bildo kanang plastic jud mo. Anong kuan? Dili lagi ako. Ako man ni nga Ang di ba? Na. Angkon ang bildo, mga baso na ko ring bildo. Kuan pud Oh, ni. nganong kwaon man nimo nang Oh, nya angkon. Nang sa imo na lang ko tanan. Mama di ako ipangpalit sa imo ha. naray mo o plastic color paint ba niya? Inom lang mo. Kung taga kay plastic. Ayaw lagi ning baso nga kuan ba? Ay gusip. Amin na ba? Mahandre ba kinig? Palit na ko. Ano? Regalo ba ako na sa imo ha. Imuha na yun nga kag G4 vlogs man eh. Ay sus, Ah. amin. Amin na bang ano mangangkon man kana nga pinalit ko ni sa imo ha. Sige, testing yung ginagdala. Kaya basig nagtuo kag makagawas ka dyan. Ha? Sige. Sige Buwag dyan ako ni. Oh, mga buwak na ha. Kani, kuan lagi ni. Ay, Kapihanan ko dik mabuntag ba? Na. palit ako na 5,000. 5,000 baso ra 5,000. Ano na be? Kani o dalani kay mo man eh. Oh. Taga ko na mo mga away na ho. Hindi ka mga bag oy mga ibang kaon. Oh, dala na oh. Imo na kuan na. Mga na. Minabe. Ba? Uy. Tagaan na tadi mga plastic na mga butang nga bildo tong gipangatag sa imo ha. Pina. Kanang kaldero kuan dala no na. Ano jud ko ni? Dala nang itom kayo. Kabalo mo amping pati nang laguma ni. Terno sa imong gisuot itom. Palit na ko perting hamisa karon. Unsa na na? Kalimutaw nimo murag ka nang lubot sa kaldero pating itom ma. Imo na pay kilay nimo oh. Kung kuan Amin na. na be. O mga sanina dai dira di ay. Kung makigbulag ka, Ano, bulag, ginagawa? anong kwaon man mo na yung mga baso nako? Akon-angkon pa siyang radyo giyaha ba? Plastic mo, mga plastic. Plastic. Balo ba ka nga ng plastic mo ha? Balo ka nga plastic mo ha? Sus, ikaw kuan-kuan na. Plastic kay kang bayhana. Ito, mga plastic. Ang masanina diri ano to?
Ako mga gamit diri sa nina nako. Mga Pagulat. pantalon. Pagulat. Di kay Siguro para. ako tog. Yukok na puturog di kuanin mo diha. Sagad ra kag pangangkog di mo ha. Hintay lang ka. Naray mong mga plato oh. Way hugas. Hugas eh. Iya Ganda. mo no. Ikaw nagamit niya. Kay mo kan ko anon, dito akong pangatap. Pilong pa nimo ning isa ka bildo. Ah, pikay ka. Ano ibabalik man ani mo? Ano yan ang ipabalik man ani mo. Ano mo na. Hawa be. Mga kuanday diri makasanina ana to. Akong jacket oh. Jacket. Mahal kay ni 4,000. Oh, kana ina tina. Electric pa ni ay. Oh. Imuha din ning jacket. Ako magin ni. Oh, magisi na. Kuan. Iyo, hilo ko man nimo nga mahal. Kung palit ani, happy ako dito no. Electric man ni ay. Ay, Paning kaya pa rin ako bag. Sige. Kay kagawas man kag magkadala nimo ng jacket Ito, nako. kag di na ako ni madala. Happy ako di mo no. Ikaw mag-enjoy ani niya ako. Kanang electric pan dala. Naningkamot ko palit ani, naningkamot ko hornan ani para makapalit ko ani niya. Karon imo ra angko na. Ano oh, electric pan. Bagay mo ng electric pan. Bisan asa ra mo lingi. Bagay mo ana. Kanang jacket diki. Ay na lang kay kapalit pa ko ikaw. O sige ron. Kanang jacket. Ay sus, lapi ka bahala. Diyan. Sige, sige. Himla boy ani. Oh. Ko man ni mo nga ko man eh. Ikaw nagpalit ani. Ay, kuha na. Pila na kakaman sa ginamit ani. Ambi na. Hangol ka kung kay tao ko si muaro. Ito, uguro kag kagawas ka. Gos, medyo ko. Kani mo idala oh, kay muha ning bag. Ni mo na kuha na ana. Oh, sige, agi man ka. Hawa daw diha daw. Ambi lagi ng jacket. Ko man ni mo. Oh, di ka kage. Hawa diha ba? Ambi lagi ng jacket. Bala ka. Nga bala ka. Pila ni mo no. Bala po ka. Sumbong ti Kuha kanila ni mo ni Jimmy. mga mahal kay akong binayan. Kuha itong mga baraton, itong mga plastic ni mong plato dito. Kuha Kasi nagtuo kag wa naglagot si Jimmy nimo, ha? Okay lang ko Jimmy. Sila gibhay. Ay magkaagi ka dire gini ko na nimo ihatag ng jacket nako. Sige, lablaman ang jacket. O, lablaman na. O, asa man ka? Lablaman eh. O kana, dala na. May magmapuslang ko na pang babae man na. O ganong apilon man na nimong bag nako. O, pati best nako apilon Ikaw, nimo. gidi. Magpasalamat ka ng TV. Di ko na ko. Di bugat tayo. Dala. Dala na bibi. Sige. Kasi nagtuo kag ihatag nimo ning jacket, makaagi na ka. Kanang best. Imo na. Yeah. Imuha na nga. Isip pangangko ng mahalon. Mahalon. Isa, waka ka-afford. Hawa diya be. Hawa diya ba? Maga ko dire. Ikaw, mawaron diya. Bunak ko sa mga electric pan ron. Nang gikuan-kuanan no. Hawa be. Ambi lagi ng best. Abi ako di mo nagyatag mo sa imong jacket ko. Kani electric pan dala kay mo kay gid na. Hawa diya be. Hawa ba? Ang best. Ay, ano ko mo ko. Amin ang jacket kami tao. Ay na be. Kakuha lagi ng jacket. Ambi na. Yeah. Makigbulag lang gani ka. Oh, Hawa dia. Hawa ka dili. agi, kung kaagi ka. Hangol kay kang kuan. Murabag na kay na afford ana wala ra ba? Kung kuan pa na. Sariway na afford. Kulang pag ini daghan ta to di mga pantalon mga sanina napagit diha. Hilak ra ba kag di ka pakuyog og laag ha. Hawa be. Ang kwarta day do si Melo pa mo na bayaran. Kan anang kupras diyang wa pa na uga. Ito daw ka na daw ganahan ba ka? Kakapaabot ha. Muna saad niya di man butuman di ay. Hambog daghang kwarta niya wa man di ay. Ah, sige, apiti kag saking anang kupras. Hawa be. Ambi lagi ng best. Jesus, bahala ka diha. Sige. Agi. Kaagi ba ka? Agi. Ambi ng best. Hawa ka diha. Uy, lambos ko ni sa imo ning kuan. Ilambos, imo bitaw na. Di man ako ah. Hawa ka dili. Ambi lagi ng best. Hawa ba, hawa. Ambi na ba? Ambi ni ba? Pagbiling ko na dira kay bugat kay balikon na ko na. Sunod ron. Ambi ng best Sunod ba? ron. Happy ako ni mo no. Ambi na ba? Kasi pag sunod lambos ko na sa imo ron na. Ambi lagi ni. Ambi lang jacket, mas ambi na. Ambi lagi na ba? Sunod ron. Akilaw yung karon, sunod ron. Ay, ana.